Ani-ana mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Mga coastal areas sa Mindanao, gi-alerto sa FIVOC sa posibleng tsunami, human ang magnitude 8.8 nga linog sa Russia. Pag-igo sa Alimpulo sa Bulwa Central School sa Cagayan de Oro City, nakuhaan og video. Voter registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections sugda na sa August 1. Reactivation pwede online. Tribal houses sa Kadayawan Village, padayon ang pag-renovate aging pagpangandam sa Kadayawan Festival 2025 sa Davao City. Kapuso star Kelvin Miranda, miharana sa mga kandidata sa Mutya ng Glan 2025. Gitilawan sab ang gipasigarbong buko pie sa Glan Sarangani. Pipila ka Kapuso stars, nakisadya sa Kapuso Mall Show sa General Santos City.